Gikonsiderar na nga case close ang nahitabo tali sa usa ka pulis opisyal sa Talisay og sa giingong hinigugma nini nga gihulagway sa kapulisan nga crime of passion. Kahinumduman nga gipusil patay sa pulis ang iyang hinigugma kagahapon sa wa pa siya magpusil sa kaugalingon. Nagduda usab ang mga investigador nga posibleng may nahitabong kaguliyang sa wa pa mahitabo ang maong krimen. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Mato ni Police Major Gerard A. Pilar, hepe sa Talisay City Police Station, nga may mga saksi nga mitugan nga nakita nilang misuod si Vernice Cardeno sa kwarter ni Lieutenant Praxilo Albeso gahapon sa buntag. Sa nahipos nilang ebidensya og sa mga botang nga nagkaguliyang, posibleng may kumosyon apan dili lang madungog sa mga tawo nga naa sa gawas sa lawak. All pieces of evidence gathered in the crime scene as well as the testimonies of the witnesses point to that particular theory that we have gathered. Samtang gitugan ni Pilari nga si Cardeno mipasaka og kasong rape batok ang Albiso sa yuning tuiga. Gikonsiderar na sa kapulisan nga case closed ang giulagway nilang crime of passion. Rape also. So two incidents. Yes. This is also the information I got from the wife because gahapon we talked and dagan siya gistorya sa ako. Bisan sa personal nga problema matud ni Pilari, wa mapiktuhi ang trabaho ni Albiso isip opisyal. Susama usab niini ang paghulagway ni Mayor Samsam Gulyas. Dako kay siya natabang sa drug war ug sa tuang mga gipang atuang Oplan Limpyo Talisay. And secondly, as the head of our contact tracing team during the height of this pandemic, dako kay siya natabang na nangit na contact trace and na-isolate ginato ang mga pasyente. Uban ni Renate Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.